Jara batu jadi ay. Alam mo ra lagi batu jadi siya nga batu. Hey guys, masuk adlaw ng juntanan guys. Mubayad mi karon sa baktin. Mubutang mi daan karon guys, og duha ka buok baktin. Karong sure ball na katang baktin ba. Arbay, panay? Ay, tanda. Tubok na mi na sayo guys. Ayo. Oh, Choy. Bayad ko sa duha ka baktin, Choy. Sa. Ma 2021 makuha ang baktin. Oh, pudot day. Bayad sa kus duha ka buok baktin. Perong sold. Dara may isa tong adlaw sige balik-balik dani may tao. Di mo bariyan, di mo ko. Butang may daan kay ugi bay randi man mi katuwa. Tara na imo kuan ha. Ha? Pila man nagduha? Size. Size. Nag-trace man. Tag 3,000 nagbutang. Kinsa man na? Secret. Guys, ang butang og baktin di ah. Adaghanay sang baktin. 2, 3, 4, 5, 6. Nabay kuan na to Tara, guys. guys. Kanang Simple. kanang may Watan, pasuwatan. kanang natindan di. Sa simple lagi. Huwag na ka siguro. Ah, Tara guys, itong ibayan sa itong baktin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6,000 pesos. Managhalin ni Maripusa. ito man ni kuan. Masakay na kita 2021. Okay. So na guys, sure ball. Salamat! Salamat. Sure ball na katagduha ka baktin. Dada pa sobra palit na magbugas. Guys, palit nagbugas ron kaya aron natay kita na. Kita natay habhaban dito mga buntas ba. Okay. Okay. Ay sa mi Choy. Salamat. Oh, thank you pod. So to na guys, nakabutang na mi og duha ka buok baktin. Last, to na pa isa guys nga nauna na magbutang dito sa Kuya Mario isa. So kwantanan guys ang baktin tulo. Nahimo nang tulo. Sana all. Tulo na sila, isa ra to nahimo nang tulo. Lipay just kim guys. Yung kim na alid ang tulo. Kompleto na guys, nanas Marites, Maripusa, ug si Isa ikatulo day. Marites, Maripusa. Adi na humana mas Maripusa. Marisol, adi. Marites. Marisol, adi. Kasi Marisol man dito gibaligja. Yung humanas Marisol guys. Kuha na Marites, Maripusa ug si sabay Maritoy. Kuya wag nga sa mga baktin puhon guys. So diara guys dari mining butang ni Butsoy kay na may isang daghan nga mga kanang baktin ba kay naman say butakaw. Si irang pangilag ni isang butakaw mo nang daghan si jagbahin. So mo ta guys. Da na ta kay grabe daghan nagsakdanan guys ang hadlok mo kuan mo tabok kay dako mo gadaring highway. Ang karsada ba there's highway dia. So dera guys among municipal of Alicia arang bihora ba dyan guys dias ni aging December galing kay gibagzo man ni tikangkang ag Christmas tree daris koan kasada karon wa pa sa view ambot ngano pa may view saglaman taga pa si Tiho matabok kami guys ano tay tabok kami guys hadlok mga gari guys kay highway magadarhi manang hadlok ngadto didto to so to nami guys. Dito pa may palit guys. So palit pa may Santon Plus guys. Ay ilang nanay. A few moments later. Napakuha na paggawa sa atong ipato. Mo dai tug hapon na arang sakita imong kilid. Pun guys kaya ra masakita sa kilid ni nanay. Dia ni gawas guys isang pagpangihi karon di Jara batu jadi ay. Alam mo ra lagi batu jadi siya nga batu. Rugbas. O kada pang bato nga. Kuan, bato nga pang halog sa minto guys na Mo din na sakit ay mo kilid. Naman sa hampil-hampilan ni nanay guys. Kuan hanay may maghampilan ay. Zimilina. Hampilan ni nanay Zimilina guys Nang kilid kay aron kuno sakita ka azo gahapon. Hadlok lang na mighapon kay aron namang kuan na nanay sa kilid. Mo na isang nanay sa giinam guys nga sa toy magiinam nay. Atong sa to. Itong ipalit gapon na napay resita ni Dr. Bean gapon guys. Kaso ako kauban sa pagpa-check up ni nanay kay di ako'y buhat nja. Di pa may maarang sa motor. Mo ni kuang Dr. Bean? Mo ni siya guys. Sipo ano ni?
ciprofloxacin. Ciprofloxacin de guys, sa tanawa. Mo ni giresitang Dr. Ben gihapon na. So mo na ron mo ni gawas sa ihing nanay na pagpanghihi ni ja, ardagan nanay. Jara uy, habli kasi na. Ato si kuan og mga kuan, mga soft drinks nga na. Pasti lang ginoo ko. Masugan ni kaning gawas guys na guys, Napa na daghan. Mao gani nga sige kag inom og kuan. Maligam-gam nga tubig ini kabuntag. No. Nahadlok ka guys, So sino ko masugan ni ka nakagawas, Guys, ginoo ni gawas gazid mo dai tugapang grabe sakit imong kilid. Mao gani nga sige pag inom datong katong nay herbal capsule nga katong ipalit ba, no? Tong santo to. Tong Santon Plus na mo giinom si nanay guys, katong Santon Plus. Kani mo gi ano? So kare katong giresitang Dr. Ben di Tubitong ang magipa-check upan po ni Idi Boy nga gi-injekan si Jag anti-tetanus mo pinag-check up ni nanay gapon. Jadi man may maarang sa motor, matong ako kauban. Pingit-pingit na sa nanay kapos sakit sa kilid. Mo na ron yan gawas karon ya. Dara oy hadlit ka. No guys, ang pingit sa mga pagkaon. Arasin ni bato ka mura mag limestone. Dara hadlit na guys. Ang pingit sa mga pagkaon na ili kay na sa kag mga parat-parat. Ana basta mo. Bantong Diyos ba? Ang gani ato nag-inom uma juice. Guys, ang pingit sa takanunay. So guys, then ako padung nakaulis bahay. Sumoto guys, ikilbaan ko sting gawas nga kuang nanay. Tung taban sa isang ihi nga mga bato-bato. Basta lang jarang ngiga hadleken. Pero maso gani guys kay nakagawas. Pasama ko sa Ginoo kay nakagawas in taon. Taban sa isang ihi. Nagpingit-pingit man to sa sakit dari sa isang isang kilid ba. Dani dapit. Just tong adlaw nasakita ka adto mo tong diyan gipa-check up. Gihapon na pupingit man lagi nanay kasakit dari sa isang kilid. O kauban pagpa-check up ni nanay kay mo di man may maarang laris motor kay gamay man lagi motor Kado man kaming duha dari mo tongko kang bangkag motor gamay ra ba di kurana sa driver pag gamato sa unika so sila rang sa unika ni ngadto tumotong dai giresita ni nagiresitang Dr. Ben nga para sa kidney ang siruto UTI tumoto so, pag ihi ni nanay ganina nataban ang mga bato so pastilan mazugan ni guys kanang taban ang gawas na nabintaha ko ni sa pamati dyan na pinaghihampil-hampil dahil sa kilid nga hinawb nga Jimelina ito ang nabintaha na ang taon ng pamati kay kilbaan ko gahapon guys kay pangari nanay kay nang ano man nang lispad na ginuko dadanto mo ko nagtukos labhanan hadlo ko sa kuan kinang lispad mas nanay aron naman ding sakita sa kilid kay na ginuko hadda ka jud mo na maglikay ka jud tas mga pagkaon guys kung panahon na likay tas mga parat kanang mga kulor nay mga di kulor nga pagkaon may nga na ba mga chicheria soft drinks pastilan ato gani guys kaning gawas so amping jud tas tang lawas di kita mag-abusar sa tang lawas guys so mo to guys nakabutang pod may ganiha og duha ka baktin plus ag nauna na magibutangan ito ila ko yung Mario nakabutang pod mi so ag nakuan tala namang baktin guys is tulo ka buok so pasalamat kasi kog dakos kay tasan guys kay tuan ag among halin sa among isa ka baboy nahimo na silang tulo. Ay salamat ka sa Lord. Salamat pagkado nito guys sa pag-uban na magkanunay. Thank you. Oy, kita. Piki ba di ba ni tinuod guys basin sa kaingon mo tinuod ni piki ba ni kanina. Kung sa ako mapatato og dani kay hadlok man ni dani kay kun man nga part sa tang lawas. So kani guys piki ni siya. Ang nakabutang dani guys kay time will prove everything charing. Oh, di ba? Sticker na siya guys. Sticker. Mawa na siya mga ugma mawa na siguro ni ani nga iligo mawa na itong iluguron. Sticker na siya daghan na na ila dani kay sila tinuod. Yes no. So mo na to guys, samping sa tang mga pangkaon nga to ipang hasok sa tong ba kay ngano. Ano ko pastilan. Nalagyan taong mga kuan ron di na safety agad itong mga pangkanon. May mga parat, mga food coloring na ng uban, tsaka nang hilig og soft drinks. Dinanay kayo hilig magkuag soft drinks, nga nakadauli ko soft drinks. Napasalamat ganin ko karon guys kay
Kasi nanay permanente na dares bahay. So di na siya mo balik sa siyang trabahoan. Kaya si tatay ni malis tatay mo say kauban. Pero nagog hang manghudad to guys. Pero at least bintaha man gazid ning nay kauban tas bahay bitaw nga kanang atong katimbang sa kinabuhi. Kaya mo bitaw nang giminje kaya rong nakita katimbang sa kinabuhi. So di na balik si nanay guys sa trabahoan. Makita na yun Diyos, nanay kanunay sa hang vlog kung maglaag ko na tos ubus na lampas ubus na guys. Magamang bahay. Tulas nanay. Ay Diyos ko Lord. Salamat kasi ko guys nga ning gawas tong mga bato-bato. Nga mo dito naka-cost ng taon na sakit sa kilid ni nanay. Parang kasi nagtalbaan na to guys dara. Pag-ingan ni nanay nga, imbis na to ko nag-lingkod to silang katri. Naghatid lagi mis katong isang ipapalit nga Santon Plus. Nga naman sa binalagi nagawas nga mga bato pag ihi ko nun niya. So ko guys pagkuan pa upat ka buok. Kita man siguro mo. Karang ilingig ka. Mo na hadlik sa mga laki. Huwag ingato. Kaya di man gazet to gawas anas mga kuwas mga laki. Binta mas mga bazi kay teng raman tong mangihi taban. So, salamat gazet ko guys nga gawas nga lang gazet ng ampong Ginoo ko Lord madulaman ng tag kung sa mga gani na makuan nanta. Mo to guys mo to ning gawas. So gazet ko mustang pagampo guys basta kinasing-kasing gazet atong pag sa kinasing-kasing tang pagampo denggan gazet ta. So muna guys salig lang gazet. So mo to nabintahan na yung tawag pamating nanay. Kalbaan mo kung hapon kaya araraman gazet ni jang dispara. Hindi. Iping-iping sa kasakit. Adlik. So at least to binta na. Okay na. So bawal gazet ni jang maparatron panahon na. Bawalan sa parat kay delikado. So mo to guys. Bawal sa paratrong nanay. Agkaron isa nga kung ano kanunay nilaw-uy sa ini kabuntag, maligam-gam nga tubig nga butangan ni jag karing karnaba kaya man sang itudluan kung nay kare mo iaim na kay mo ba sa mga kinaraan nga inutbong sa mga katigwangan. So matong itudluas nanay guys. Jag mo isa nga kung anon im na ni za every morning za nilaw-uy dampi na ri mautan guys na itaw nay kamunggay nay nanay kanang naay sikwa. So naay daghan na ring utanon. So di salamat jud likay sa likay sa gazet sa mga parat. Kay hilig gazet si jag parat. Hanging kung gusto mo haba-haba pag live likay sa parat. So nga na guys kay ag kaning parat grabe gazeng daghan ang ihatag nga sakit sa tang lawas. Number 1 na nagabuon nagatang kidney. Dahil kay kuan na makakusto nag high blood. Nang mutaas pagat ang blood pressure na guys kanang parat. Kay kana bitang magsud ang tagbugad guys ang high blood man jud ta bitaw ginamas lami man pud na sila ipang pares gud og saging guys no ka-addict man pero umuka ang gud pag parat guys mo inom gud pag aram daghan ng tubig daghan mo kanang parat aw nga inom og isa ka drum pang tubig bitaw guys. So at least guys na okay na nanay nakagawas naman tong bato-bato dato na pud guys na kakuha na po mis amang baktin nakabutang na po mi. So pakita naman ang puhon guys. So makuha na pong baktin kay makuha po November pa man November 2021 ingana pa makuha ng mga baktin at least to ang nakabutang nami guys. Mahal naman kasog baktin na rin guys ug ianak na kanang ianak na sila na magulutas ang price sa baktin 3.5. So mamutang ta napastijan sa inahan ang presyo 3,000 each. So pasti lang Ginoo ko. Ampo lang ta guys nga okay ag anay nga atong nabutangan atong mga baktin nga nabutangan okay sila puhon. So abangiran ninyo guys puhon-puhon ag atong mga baktin so makita na ninyo guys. Salamat sa pag-uban na magkadaadlaw guys sa mga vlog. There is among daily life that is probinsya sa Alicia Bohol. Thank you so much kadyo guys. Shout out tay ko ni Ate Karen Camacho nasa itong nasura kalipat ko Japan ba to basta shout out ko diha ni Ate Karen Camacho. Shout out minjo te amping mo kanunay diha. God bless imong tibok pamilya. Ug sa tanan-tanan nga wa na ma-shout out ko ninyo tanan guys. We love you amping mo tanan. Ug salamat sa inyong pag-uban kanunay namo guys sa mga adlaw-adlaw nga vlog maskin og mga nganira simple nga ko sa mga kinabuhi. Salamat kanunay sa inyong pag-uban namo. Ug manghinaot ko nga nagyapon mo nga mag-uban namo guys everyday sa mga vlog that is among kinabuhi. Ito. Salamat kanunay guys sa pag-uban namo everyday.
God bless na tang tanan guys. Og amping mo kanunay sa mga mo karon labi na sa itong mga OFW. Amping mo kanunay guys. Labi na sa itong mga OFW nga nanalajo sa ilang pamilya. Amping mo tanan guys. We love you and God bless na tang tanan guys. Ug salamat sa pagbana mo guys. See you tomorrow.